Gikalisang sa ubang mamaligyaay ug manindahay sa public market sa Makilala, Cotabato ang pag-igo sa usa ka alimpulos sa maong palengke. Ari report ni Just Tony Humamil. Uy, Diyos ko. Uy, yun! Uy, ginoo. Gilayong nanarado sa ilang mga tindahan ang manindahay nga si Annalyn Batcharo. Dihang miigo ang kusog nga hangin alas 2 sa hapon nitong Miyerkules sa Makilala Public Market sa Makilala, Cotabato. Human sa pipila ka minuto, makita nga daw nawala na ang trapal nga nagsilbing atupunta sa mga laray nga naa sa gawas sa maong tindahan. Sa laing kuha sa video ni Judith Gomez Smith, makita ang nangaguba nga laray ug nagkatagsab sa yuta ang pipila nila kabaligyang kulay. Hinoon sa pagpanubay sa Makilala Municipal Disaster Risk Reduction and Management, walay nasamdan atol sa hitabo. Sumala sa pag-asa usa kini ka alimpulos nga gitawag nga dust devil nga mamugna tungod sa sobra ka init ug walay ulan, hinungdan nga magdungan ug huyop ang hangin ug maporma ang dust devil. Kahinumduman nga niadtong March 7, naigo sab sa dust devil ang sulod sa usa ka tulunghaan sa Pikit, Cotabato. Wala say naangol atol sa hitabo. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.